everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Mayong adlaw. Ay. Day Edmond, kumusta? Wala ka makailan ako? Wag ko makailan mo. Pasaylo ako, pero kinsa ka man. Ha? Wag ko makailan mo. Wagit ka makailan ako? Pasaylo ako. Wag ko makailan mo. Ako si Dorina Berdan, ang asawa ni Dr. Joseph Berdan. Ikaw? Pero, ma'am, di man ka si Ma'am Dorina. Lahi man kag naong. Ha? O siya maning imo, ilan din o. Bago na sabing mudo sa inyong mga sindikato. Ha? Ayaw kong ilaladay, tiguang natuod ko. Pero dili may tabo nga malimot ko sa naong ni Ma'am Dorina. Kay permito sa amo sa una. Maulayas ka lang. Kung di ka gusto nga magtawag kong pulis. Ha? Ayaw! Kung mau, layas na. Anto pangilan sa uban. Oo. Ano naman ang panuaya mo? Dispirado naman kayo mong mangilan. Unsa man ni? Nganong man ni? Nganong wa man siya makailan ako? Unsa magid ay nahitabo? Dopoldo, hain naman si Salome. Wa pa man balik sa sakyanan, boss. Taod-taod naman itong amibiya. Gibilin na niyang driver nila sa sakyanan. Diin man yun siya paingon. Dito sa kabalayan sa ubos. Nag-unsa siya ang kabalayan sa ubos. Dili ako si Dorina. Klaro kay sa pananaw sa tiguang. Dili ako si Dorina. Kung mao ka na, kinsa magyudi ay ko. Hoy! Saan ka? Dito ka! Tagang lumala! Sorry! Naglibog na kong sabot ini mga panghitabo karon. Usa man ni mga hitabo ka? Ano man kini? Mabuang na ko nga maguna-una ini. Nganong wa magid makailan ako ang tiguwa nga nakailan ni Joseph. Ay, nag-unsa mo dun ka sa Ma'am Dorina sa ubos kabalayan. Ay, ganyan na naman siya dito. Ay, patay. Ay, nanawag ng doktor. Ay, maputos ko atin na yung Dorina. Hello, Doc? Hello, Loy. Ikaw ba kauban karon Dorina? Ing na siya nga makigsulti ko niya. Doc, kuan, Doc ba? Ay, kaning, wak man sa akong dool karon sa Ma'am Dorina. Ay, ito man siya paingon sa kabalayan sa ubos. Unsa? Wa ka sa musulti kung mag-unsa sa ubos? Ay, wak man sa Doc. Hain man day mo karon. Ay, di amin may dool sa bahay nga nasunog. Unsa? Sige, pangitaas Dorina. Susuya ko nag-unsa sa kabayan anang dapita. Ay, Doc. Pangitaan lang siya. Ayaw pagpailang nga doon na kay gipangitaan ng dapita. Ay, Doc. Sige, bye. Ay, bye. Boss, ang driver. May gawas na sa auto. Oo. Nilugsong siya sa kabalayan sa ubos. Mangita na gito ni Salome, boss. Nag-unsa man ka si Salome diha. Unsa man, boss? Akong sundan? Ayaw, ako din mo sunod. Bantayan lang ka ng sakyanan diha, kay tingalig mo kalit og balik si Salome. Yes, boss. Nag-unsa man jud ka si Salome diya sa kabalayan sa ubos. Asa man ko mangitag tubag sa akong mga pangutana karon. Kung dili ako si Dorina, kinsa man
di ay ko. Kinalamay pa ako sa tinuod. Sa tinuod, Jud. Taxi! Sa San Jose Street, ah. Ay, hala, ay. Ay, wa man dinis kabalayan sa ubos, Ma'am Dorina. Ay, hain makali siya. Ay, ay, hello, Doc. Ahin ka naman karon. Ay, liyan, akos kabalayan sa ubos, Doc. Ay, wa man dinis si Ma'am Dorina, Doc. Ay, Doc, pasalo ako, Doc, ha. Ay, nangutanan ako sa mga tao dito sa agianan, pero wa may nakabantay niya. Oh, kinuo ko. Ay, na, Doc, ang sabay buhaton ako. Balik na lang sa sakyanan. Pabuta siya dito. Ay, Doc. Wa man din sa karsada sa ubos si Salome. Hain makaday siya. Kinahanglang makita na ko siya. Yan na sa San Jose Street, ma'am. Lugar lang. Di pa ba? Yan ako pliti, oh. Apa, ma'am? Mao na ni ang giingon sa babae nga nakailan ako. Mao ni ang akong gipuy-an sa una. Kadagko sa mga bahay din eh. Tinuod gyud ka nga nakapuyo ko inadapita. Pero kung tinuod man ang gisulti sa babaeng kidnapper, hain man ining baya ang akong bahay. Oops. Uy. May balik ang driver sa sakinan. Pero, nag-inusara lang siya. Hain magka sa Salome. Nga nang wao man siya mabalik. Oh, uy. Ang driver. May kasulti sa phone. Ay, Doc. Ay, wag gihapon mabalik dito sa auto si Ma'am Dorina. Ahin mo ka siya karon. Ay, nakasulting ay og bahay sa usas sa mga bahay diya sa ubos, Doc. Ay, basin doon na siya kaila ba nga gianha diha. Ha? Ay, unsa maning dapita ang among gianhe, Doc, ha? Ay, tangkay sa maning bahay din hingan na sunog. Amo ka ng bahay sa una. Ha? Ay, unsa ko di ay. Ay, kung mauna, ay nakikita ko si Ma'am Dorina sa mga slingan ninyo sa una. Ay, nakikimamat na ito, Doc. Luloy, ay gipag-uli kung di mabalik si Dorina diya. Ay, tawagin na lang sa Doc. Gitawagan na nako siya, pero di mo tubag. Usaon man ako pag ilang ako gipuy-an inidapita. Kadagko sa mga bahay din eh. Ug katag-asakate. Pero usa nga gamay-gamay. Pero sarado man sa bangkate. Asa magyud ka ang mga baya nga naglinya ang akong bahay. Gusto. Tawagan ko siya. Uy. Daghan man dayon miss call din si Joseph. I'm sorry, Joseph. Pero dili pa ko gusto makigsulti nimo. Mutubag lang unta siya dayon. Hello? Kizane? Si Salome. Oh, nganong dadawag bang ka? Aon sa man? Mubalik ka nagtrabaho? Ari ako sa kumbay sa San Jose. Oh, uy, naa ka sa imong bay? Oh, di ako. Pero doon ako problema. Busa ari ako. Karon dayon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!